Ang ingredients nga atong gamiton, cake flour, asukar, ug baking powder. Mugamit sabta og vegetable oil, gatas, ug itlog. Paningkamuti nga dili matandog sa eggshell ang egg yolk. Di man gud mo arsa ning egg white kung batilon ug naay nasagol nga bisan gamay nga egg yolk mong kinahanglan ni siyang kuhaon. Karon padayon lang sa pag-separate sa yellow ug sa puti nga part sa itlog. Ug kung ready na ka, batilon ang egg yolk, butangan og asukar o kayon ni hangtod mahilis. Butangan dayon og oil, isagol, unya ang gatas. Nakahinumdum ba mo atong dry ingredients katong harina o baking powder? Salaon lang to siya ug itungod nganha sa bowl nga imong gibatilan atong imong egg yolk mixture. Karon iset aside lang ni siya. Atong trabahoon ang egg white. Karon pabulaon lang ning egg white. Nya ibutang ang katunga sa asukar. Batilon na pod. O kung medyo daghan-daghan na ang foam, idagdag ang katunga sa asukar. Batilon gini siya og maayo hangtod nga mo form siya og soft peaks. Kanang bitang mura na siya og shaving foam. Karon kanimot ikog butag vanilla sa ato ang egg yolk mixture. So butangan ni siya vanilla o kayon unya ibutang ang pipila sa imong gibatil nga puti nga itlog. I-mix lang ni aron dili kaayo mahimong sticky ang yellow nga mixture. Paningkamuti nga dili mawala ang hangin nga atong gibutang dinhi sa egg white. Gamiton lang ang spatula, ang flat nga parte sa spatula pag muukay ka pakaw sa ilalom, unya gamiton ang hait nga parte kung muukay ka diha sa tunga. Unya huwad na ang the rest sa imong gibatil nga puti nga itlog. Padayon lang sa pag-ukay gamit ang folding motion. Karon sa imong hulmahan, pagbutang og parchment paper. Didto ihuwad ang imuhang batter. Padagana lang ang spatula nga sa tunga aron masiguro nga walay hangin or walay bangag ang tunga. Karon magluto na ta diri sa among ngit-ngit nga kusina. Pasensya na mo ha, medyo ngit-ngit gyud nga party. Karon atong himuon habang naluto ang cake, himuon na to ang yema frosting. Butangan og vanilla o gamayng asin, haluon og maayo, then ibutang ang gatas. Lutuon ni siya sa low fire sa lapad nga karahay, unya padayon lang gyud kag ukay hangtod nga medyo mo lapot-lapot siya gamay. Dili gini siya dapat biyaan aron dili siya magtibugol. Unya butangan siya og butter, then pabugnawon. Mahibal-an nimo nga luto na ang cake kung inigtuslok nimo sa stick, wala na mo pilit nga cake. Okay, bugnaw na ang atong cake ug atong frosting. Karon ato nang ibutang ang yema frosting. Medyo sticky ra kayo ang pagkahimo nako sa yema. Sa sunod, ako ang sulayan nga dili kaayo i-sticky inigpalong sa kalayo. Kay inihig kabugnaw niya, mas mulapot pag yun ni. So, sorry kaayo sa kani nga mali. Kamo na lay adjust sa inyong giluto.
Ano tayo pang next week ng video. The more cheese, the better. Okay, let's slice the cake. Oh, this is really soft. We'll just get a small piece. Wow! Lamig kayong texture, oh. Fine kayong texture na. Okay. Have your first bite. Have my first bite. Nice! Lamig siya. Lamig ang chiffon. Let me get a texture out of it. Look at the texture. It's so yum. So fine texture and it's so soft.